Malampuson nga napahigayon karong adlaw ang release of livelihood grants to parents of child laborers. Sa padayong paningkamot sa Department of Labor and Employment, batok sa hulga sa child labor, malampuson napahigayon ang pagpagawa sa livelihood grant alang sa mga ginikanan sa mga child laborers sa Barangay Aliis o Kalumbuyan. Niadtong Setyembre 22, tuig 2025, ang maong kalihukan gisuportahan ug gi-assist sa lokal nga pagamhanan sa Bayawan pinaagi sa pagpanguna ni Mayor John T. Raymond Jr. uban sa City Cooperative Manpower Development Office nga gipanguluhan ni OIC Mrs. Geraldine Capulso. Nagkantidad ang grant og kapin usa ka milyon pesos nga gipanghatag sa DOLE isip tabang sa pagpanginabuhi sa mga pamilya sa child laborers. Tumong niini nga malikayan ang padayon nga pagpangabudlay sa kabataan ug mapugngan ang hulga sa child labor pinaagi sa paghatag og alternatibong panginabuhi alang sa ilang mga ginikanan. Pinaagi sa padayong suporta sa DOLE ug LGU Bayawan, gilauman nga mas daghan pang mga ginikanan ang makabaton ug lig-on nga panginabuhian. Kini usa ka lakang aron mapugngan ang hulga sa child labor ug mapasiguro na ang kabataan magpabiling nag-eskwela ug magdako nga adunay maayong kaugmaon. Ang tanang gidasig nga ipadayon ang pagpaningkamot ug pagsalig sa mga programa nga naghatag og kahigayunan alang sa mas maayong kinabuhi. Gikan dinhi sa CCMDO, kini si Gracelyn Mejio, ang inyong LGU News correspondents. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.